Hello everyone! Ug maayong gabi sa tong tanan. Ang oras guys is alas 3:05. Ngit-ngit pa kaayo ang ato ang palibot guys. Nakamata ko guys og kadlawon kay ang mga iro grabe kasaba guys gasig. Awo. Napay mo ang boots nga katong dako kay namo nga iro guys gabi kaayo makaawo Ginoo ko so ning bangon ko guys bana kay mga iro ning bangon ko kay dili na ko ang among motor kay naramang gud sa gawas ang motor namo gang among bawba o gili na ako kay nganong pating sa baa sa iro gasigi og husig pati tong iro sa among dia o tapad sa anong balay nang gaabang sa kong magulang perting sa baas lang iro bina kog unsa so gili na ko guys wala ko nakita nga tawo pero ang mga iro gasiyog awo unya karon kay imbis nga nimbalik ko og higda di naman hinong ko makatulog sa akong buhaton karon guys is magkilis na lang ko og bugas kay para makalungag na lang ko kay para unya pamahaw ang akong mga for babies makakaon og sayo. Ang oras alas 3 sa kadlawon pa guys. Ningani guys dili ra kay ko mahadlo kay giubanan ko sa akong mga meow nga si Wakwak. Apa si Dudong Dagol o kauban ako. Ay di makita ka dong Dagol. Naapa si ko ang Inday Rosel, akong Persian. O kauban ako na sila sa sala. Napa dito sa gawas. Napa pod si Inday akong kauban. Si Inday. Dili ra ko mahadlok. Og labaw sa tanan di jud ko mahadlok. Kay naa kung kauban sila Mama Mary. Akong altar diha na puno na diha. So karon ana pa di hapit na limtan ang ako ang diha ang kauban na ko nga baon naara ang sipat nga baon na. So karon guys magkilis na ko. Gigutom ka wak? Gigutom ka? Napreso ka dito wak? Ako siyang gipkuan guys kagabi Ibutang na ko siya sa balay nilang meow kaya para ang mga gagmay nga meow makatutoy. Guys perting luoya guys napreso, nalimtan og pagawas. Karon pa ni nakagawas guys. Nga ako nga bana kayong balay sa kong meow nga gagmay. Kay di ay siya di ay guys napreso in taon dito kaluoy guys. Uy. Nga beto kung bana kagabi na. Ana sa nga, ayaw na lang na og isulod si Mickey diha kay imo na po nang malimtan, mapriso na po na. Ingko dili lagi na ko na malimtan, kani laging gahion po tag, kani laging gahion po tag ulo gamay. Og ning tubag miingon nga, dili lagi kay kuan. Mapagawas ra lagi na ako. Ako ni igawas ang trapo guys kay giihian ni Rosela ang kigbaho kag anso. Kay mo ingon jud nga dili lagi malimtan mapagawas ra nako na o di tan-awa karon. Nalimtan jud si Wakwak. Udong dana ra kadung kay mangihi ra baka. Nalimtan jud si Wakwak og pagawas. Ug sa dihang karon pa itong kagawas ang pag-ihian at galibang dito na siguro na siya nalibang sa balay sa mga miming in tawon kaluoy. Na magkilis tag bugas guys.